Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hunghong ni Marua. Basi! Basito ako maruha! Dili ka tao! Pusa! Kinahanglang mo balik ka sa mga patay! Bakay! Bakay! Ayaling! Nalagpot si Marua! Lihan Bogdan! Lihan Bogdan! May puto si Marua! Nahimo siyang abo! Wala siya! Nahimo naging siyang abo! Gilupad sa hangin ang iyang abo! Uy, may maning? Hala. Ang akong makatil. Makalihok na ko. Ako sa makalihok na ko! Maris! Anak! Mga nang perme maning mahitabo na ako! Ay, napaginak. Napaunan kayo nga naglipot mo. Huwag magkasulti ka na. Nagpasabutan ka na nga luwas ka na. Hangtod ako. Kay makalakaw na ko. May maning. Diyan taon na mo, ha? Pahitaon ako sa Marla. Padahadlok ko! Wa na lagi kay angay kadukan. Dali, badbaran ti kasi mong kapos. Ugikan ka ron. Dili ka na mubuwag na mo ni Marla. Marla, may samat ka. Tambalan na ito. Ayaw ko ninyo tambali, ayaw na. Apan nga naman, Marla. Dili mahimo nga mamatay ka. Marla! Marla! Gapre, Marla! Nagkadugo ka. Gapre, dadag ko sa ospital. O kuha ang hanting sa imong lulo nga naa sa yuta. Oh, nga naman eh. Patay na si Marua. Usa, patay na si Marua. Marla, Marla. nitingit ka sa kasakit. Tugutin nila nga tambalan ka sa imong mga apuhan. Dili pa. Kinahanglang ayun ko sa normal nga pag-ayo ang ako samad. Dili sa itong pagkatambalan. Kinahanglang kutob na lang karon ang paggamit sa gahom sa tambalan. Marla, Bosa, dali ako ninyo sa ospital. Karnoy, Marla. Dadoon ka. Dali, alsahon ka. Kinin medalyon pa. Dawat, watak ini. Taguay kinin ninyo. Nga dili kini magkunitan sa mga itom nga parangan. oo, ayaw ka balaka. Ako na'y bahala nining maong bidalyon. Gabriel, sige na. Dadaan ang akong anak sa ospital. Musunod lang ko dayon. Kinahanglang ikapahilo na ako pa kining medalyon sa luwas nga dapit. Dali, Gabriel. Oo, Marla. Marla. Paningkamot nga makaabot sa ospital. Paningkamot, Marla. Gabriel. Maningkamot ko. Marla, maluoy ka nimo. Sa imong kaugalingon. Gamitan na lang ang imong nakatunan sa pagtambal sa imong kaugalingon. Dili. Kinahanglang maayo ko. Pinaagi sa normal nga pamaagi. Kung mamatay, magid ko ini nga kong samad. Kinahanglang duwaton ninyo. Marla. Mikilag ang pulang nga bato sa medalyon. Dali, Maris. Dali. Pagitaw na yung suon mo. Oh! Di ka sablin eh. Salbahes ka! Ay na nagkasuko man eh.
Ati manauna si Marla sa ospital. Si Marla? Hay! Hay na akong anak! Akong anak, Manny. Akong anak si Marla. Ako ang nagsugo ni Manang Inday nga ilisan ka ng imong anak nga si Maris sa akong anak nga si Marla. Usa! Pero unya na kita mag-usay. May importante pa kong buhaton nining pulang medalyon. Oh, asa mo ka na, Dada? Sa rapid nga dili na siya matultulan sa mga kaliwat ni Marwa. Oh, Maris, sundan ta si Marla sa ospital. Doktor! Doktor, tabang mo! Tabangin ko ninyo! Tabang mo! Tabang! Marla, niya nagito sa ospital, Marla. Doktor! Nurse, tabang mo! Ginoo ko, wala naman yung magliyok sa Marla. Marla! Marla! Tabang mo! Tabang! Hoy! Marla! Marla, ayaw tao ko biyahe! Marla! Pa? Naghila ka? Alam ko, Tagda. Nabalakan ako sa kahimtang ni Marla. Naibaw kapag hain siyang ospitala karon. Dalian ng dumdum mo na. Ang labing doon ng ospital ang atuod. Mahal gud ay kaayo nimo si Marla. Oh, pinawa mong pagmahal para giuntan mo. Kay ikaw ang tinuod kong anak. Bisan ka may huwag ipagduda. Ganilin ako anak si Marla. Maong gibubo na mo niya ang tanang pagmahal. Salamat. Sa unsa? Nga gimahal mo si Marla. Kay nagpasabot kini nga mahal ko nimo nga imong anak. Oh, Maris. Maong kinalang mag-ampo kita nga mabuhi si Marla. Niya na ta sa labing doon nga ospital pa. Baloy ka, Ginoo. Kung tinuod man nga gamhanan ka, ug nga ikaw ang labing maayong doktor. Maluoy ka. Ayaw ha ang gibating sa sakit karon ni Marla. Ayaw siya kuagi ka na. Bisan kung usa siya katambal. Gabriel! Gabriel! Kumusta si Marla? Noy, gitabang pa siya sa mga doktor. Ato, wa man may formal nga nagkalaila. Siya si Maris. Ang tinuod kong anak. Ug Maris, siya si Gabriel. Suod nga higala ni Marla. Mahal ba nimo si Marla? Oh, ha? Naghila ka karon sa kabalaka nga may daot ang mahitabo niya. Nagpasabot lang kini nga mahal kaayo nimo siya. Oh, mahal ko kay Marla. Ug siya ang gusto kong mamahimong asawa. Usa tabangi ko ninyong ampo nga maluwas lang unta siya ng iyang kahimtang karon. Oh, niya nang doktor nga miyati man niya. Doktor, kumusta na si Marla? Marla, kumusta na ang pamati niyo sa imong lawas? Okay na ko, Gabriel. Huwag ka na'y anging kabalak anak. Marla. Giyakan ko nimo. Marla, mahal ta kay ka. Ug wa ka lang may baho sa kalipay nga ako gibati karon nga hingpit ka ng luwas sa mga doktor. Salamat, may doktor ang nakaluwas na ako. Buot ipasapot. Nga normal kong pagkatao. Marla, Wa na siya muhunghong na ako. ha? Unsay hunghong? Kinsa man si Marwa? Dili. Oh. Si Sarah, ang kaluhan ni Marwa. Dili ko na siya tugutan nga musud pa sa kong una-una. Kinahanglang kalimtan ko ang akong pagkaako. Ug tabangi ko, Gabriel, nga magpuyong tinuod nga tao. O Marla, tabangat ka. Og aron mo hingpit ang atong kalipay. Marla, magpakasalta. Ha? Gusto kong makasugod na ta sa pagutang kinabuhi, Marla. Gabriel,
kumusta na? Hain karon ang puwang medalyon. Taguan ko noon da kini sa ilawom sa karaang atabay. Pero nahadlok ako nga mapunitan kini ug laing tao, Marla. Kinahanglang gubon gid ka ng maong medalyon pa. Kinahanglang mapisa-pisa ka na. Mao ka na ang akong gustong isulti kanimo. Kinahanglan nga mabuak-buak kini. Pa, Today, si Gabriel, ang akong uyab. Nahibaw ko. Oh, unsa? Hangtod ka na, gi-report ni Elgin nimo. Oh, Marla. Oh, si Elgin pa? Kumusta na siya? Napatay gyud siya ni Marua, Marla. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.